kining atong tubag sa Salmo, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Nagpasabot ni siya una sa tanan ni Maria, kay si Maria tinuod anak niya si Jesus, igsuon nato si Jesus pero dili nato siya kaliwat kay gikan man siya sa langit, pero ang tinuod gid natong kaliwat nga dinhis kalibutan gagikan mao gyud si Maria. Nya ang una natong kaliwat nga mao si Eva, gisgutan sa atong unang pagbasa, natintal sa bitin. Nya pagkatintal niya sa bitin, murag dili na ta proud nga ato siyang kaliwat. Pariharagod anang naa kay gi paboran nga ng NBA team. Ako naman ko'y gipaboran, napildi man noon. Hapit na rabasad mapildi ang usa. So, mo nang mahintag di madayon o kapildi. Kuan ba? Di na taganahang mo angkon. Di ba? O naakay kaliwat niya nagbuhat o dili maayo nga makauuwaw o nakahatag o dakong impact nga kadaot sa katilingban. Muratag di ganahan mo angkon, dili ta mo pasid, dili ta proud, mapagarbuhon. Pero si Maria nga atong kaliwat nga tao, mapagarbuhon kita nga naman kay wa siya matintal sa yawa, nakabuntog siya siyawa. Gilingay mong tupad ing na nakabuntog ka siyawa. Ang tanan ko no. Pero si Maria isip inahan sa simbahan, inahan sa katawhan, kahibaw siya nga ang iyang anak nga mao'y mahimong manluluwas ug magtutukod sa tinuod nga simbahan, makahimo bisan unsa. Ang iyang gi-instruct sa lawas pasabot sa mga tao, sunda lang ninyo. Ako sa tiyang gingon diri, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Kini bitang atong lawas, kini atong lawas ba, kinsa man gyud magbuot og unsay buhaton sa bahin sa lawas, gikan dinhi padong dire, kinsay magbuot matod pas mga medical people, controlled by the mind. Ang utok yun ko no, kana ko nung kusion ang imong kanibarong tudlo kumingking kusion, inig-ingon ko nimo iyay sakit, di ba sakit na no, isting imong tupad kusian yung kumingking ana bakus nga ba na, di ba mo iging na sakit ba na. Ang movement ko no ana pag pislit dire, gi-report usa ani niya diris utok niya, pag-report diris utok gi-interpret sa utok ug unsa na sakit ba o dili niya. Pag-interpret niya nga sakit, iya ning instrukan nga ilikay mo nang ka yay ana, di ba kalit kayo, pero duha ko na ka o tulo na ka movements ni report, gidesisyonan o gisugo nya nituman. Upat na di ay gi-report, gidesisyonan sa utok, gisugo sa utok, nituman ang imong kamot mo nang muana ka, moigking ka, kalit kayo, pero upat na ka hugna. Awa mo kasabot nya mao sana ang atong ang gusto ni Maria nato nga kung unsay atong gibati i-report sa Ginoo, unya paminaw unsay isultis Ginoo nato, unya tumana ang tanan nga iyang isulti. Sakit ba?
kung masakpan imong nangabit imong bana, sakit dili. Sakit mausad ng bana, sakitan sad na masakpan yang nangabit yang asawa. Ang nakaapan lang nato kay mo diretso tag desisyon nga di ta mo report sa ulo nga mao si Kristo. Muna ningon si Maria, buhatan ninyo ang tanan nga yang isugo. Pasabot, i-report usa ngadto sa Ginoo, Lord, nangabit akong bana, sakpan gid nako, sakit kaayo. Nya mo interpretin tong ang Ginoo, mo instruct man to nimo ug maminaw ka. Ingon dayon to, pasaylo alang og kapituan kapito. Imo din ang tumanon. Way daghang pangutana. Di na kamo, ngigagod. Sige lang na, di mahimo ana. Nawa na kamutuman. Unsa may mahitabo sa bahin sa lawas, kana bitang makakita kag tawo nga imong kusion ang kumingking, nya dili ra gyud mulikay. Unsa may tawagan niya? Kana bang tao ba imong kusion nya di gyud mulikay? Mura lagwa. Paralyzed motos papas una gaana ang kamot kungkong ako sigihag kusi diri akong sigihag tulid mura ra gyud wa ni papa nya ako yung hunaton og mayo kani pa naka-feel na kani moingon usay ka papa ay kana ka-feel nako pero purti hapit na maputol ang tudlo papa nako duot. Pero imo lang kusi-kusion kaniyang panit dinhi imong kusi og gamay amura lang guham papa imong kuptan awa siya kay bao apil nga ristiil mo bitaw ni kanay miyo ay usan is akong manghod nga og kanas Pedro to kong maguwang mga bugal-bugalon kay papa magsakasakas papa sa hagdanan iya bang praktison ang iyang tiil bab kapyot siya ana dire ilang kuptan ilang gunitan ba ang tiil aron inigbirang papa di na niya mabira nya di masad kalilis papa ngadto kay paralyzed man kapyot in town dire sigihan nilag pugong si papa madugay siging lugnot ano magining dili ni mabira iya na lang yung aton og lingi naa sila sa ilawom sa hagdanan kakupot niya si katawa ay kakitang papa buang mo ngano inyo nagkuptan akong tiil nya wa sa kibaw papa di man ka-feel kayo mga tawa din sila kanami wahingan din birahag yun aron maligo na imong tiil ingon dis papa sayunan lang mo da na-paralyze bitaw na-paralyze manas miyo apply nga tong trabaho na-paralyze bitaw katilaw lagi mga duhating ito kaadlaw paralyze hilak lagi dito Manila may ganay kay gimilagruhan na paralyzed na og Lunes, Miyerkules grabe na kayo. Huwebes ni grabe na gyud pagka Biyernes ni kalit lang siya og kaayo. Nga nakabangon, wa pa to kabangon, wa kita na kaduyog-duyog diri karon. Hasta sa dakong maguwang si Pedro, sige man tong kupot-kupot ni Papa. Nya bugal-bugal, lakaw gyud. Kana siya mo kuyog baka to makalakaw-lakaw na gamay si Papa. Ya inom, dagan. Ingon dis Papa, dagan ikaw ba diri? Dagan. Sige, kusog yun. Sige ka naon niya ba? Nahog bitas among pantawan si Pedro na kuyapan. Balik diring spinal, diri og diri, hangtod karon, lisod og lakaw. Katawa ko igsoon diri ba na magsapinday ang taon maglakaw. Hilak na sa Pedro, kay ngos Pedro di ay sayon kading ma-paralyzed ta. Huna-huna ra natoy gadako, pero bisag unsa na to huna-huna nga palihokon gid niya iyang kamot. Din agad makalihok. Musupak yun kay na-paralyzed. Mao bitaw kanang sala mga igsoon. Kanang sala ba gitawag na natog spiritual paralysis. Unya kadang makasasala gitawag na natog paralyzed spiritually or spiritually paralyzed. Muna nga kung suguon na nimong makasasala sama ng imong bana ng abit nya ingno na nimo biyain ang imong kabit di ganyan nimo biyaan bantay lang jud kanako ug ako'y imong pangutan-on na moingon jud ko ayaw sugu ang biyaan iyang kabit kay di gid na mo biya
ug di sa maglisod sa gina siya biya ngano man paralyzed man parehas ang papa ba parehas sa akong maguwa nga si Pedro lihok ayaw pagsighigda ningon sa Pedro siyudnan lang kada kakuha na mo sa picture mo na unsa may unahon na tugkuha aron si Maria mahimo na tong inahan. Ang gusto ni Maria biyai ang sala atong desisyon. Ang nakalahi lang sa paralyzed kay ang part sa imong lawas dili siya makadesisyon, pero kita makadesisyon ta pagbiya og sala nya kana sang makasasala aron makadesisyon atong tabangan. Mao na si Maria nahimong inahan sa simbahan aron iyatang tabangan sa atong mga kasalanan nga malimpyo kay nakabuntog man siya sa amahan sa sala nga mao ang yawa. Dali rasad kay tang kabuntog sa sala basta kuyog nato si Maria og maminaw sa taniya. Muna kung naa kay problema karon sunda si Maria. Mo ta akong giingnan to mga dalaga kagabi nga mga sagala kamo mga gwapa kay mo nagsakripisyo mo karon pero ang yawa nagpanilap ninyo himuon mo makasasala ga title mo anang sa tong nakadao gabi Rosa Mystica ang iyang title Rosa Mystica mystical rose nako kanang imong mystical rose malara gid na kana bang mga rosas kani may naning buwak ba kumot-kumot taragon na mga lara gud na ang mga petals di ba oh kana mga rosas dia damaga na siya wa makasasala kayo labi na nang sigig drive ng motor nga way lisensya nya mo angkas-angkas puto siya ipasok siya dito sa gunoyan patay dayon to larag dayong mga gihay ato no or kon class sakay siya ng mga Fortuner o niya so din ang mga motels way mga kasal ini gawas na na nagkagidlay ng kuno to mga petals kamo diya pila ka buok ninyo ang nangaguba ang inyong pagka mystical rose no wa kaabot pagbukha doy larag ng daan waman mo'y klaro o na nga ato nang iampo nakitang tanan mo ilagyod ni Maria nga atong inahan kay kabahin man ta sa simbahan manindog ta